Pating lawas sa lalaki nga napalgan sa Braulio Iduhali, wala pa maili. Investigasyon nagpadayon. Alang sa kumpleto detalye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Nagpadayon karon ang investigasyon sa kapulisan human makaplagan ang usa ka wala pa mailhing usa ka patayng lawas sa lalaki. Alas 10:20 sa buntag niadtong Hunyo 16, tuig 2026 sa Puro 15, Marisa Tadico Compound, Barangay Tanglao, Braulio Iduhali, Davao del Norte. Sumala sa inisyal nga report sa kapulisan, ang biktima gibadabana nga 30 anyos ang panuigon, lalaki og nakasulob kining itom nga t-shirt, dark colored nga short pants sa pagkakaplag kaniya. Wala pa madayag ang iyang identidad samtang gipaubos pa kini sa formal nga proseso sa pag-ila og autopsy aron mahibalan ang hinungdan sa kamatayon. Nanawagan ang kapulisan sa publiko, ilabi na sa mga pamilya nga adunay paryente, higala o kaila nga dugay nang wala nakauli o gudi na makontak nga moadto dayon sa ilang buhatan aron masuta kung aduna bay kalambigitan sa nasangpit nga biktima. Gipasabot sa kapulisan nga ang tanang impormasyon nga madawat pagatagaan og higpit nga kumpidensyal nga pagtagad alang sa bagamutabang sa pag-ila sa biktima, mahimong mutawag o mutix sa Braulio Iduhali Municipal Police Station sa hotline 0929-211-3243. Nagpabilin ang investigasyon samtang givalidate pa sa mga otoridad ang tanang ebidensya ug impormasyon aron masuta ang tinuod nga kahimtang sa insidente. Katropa, siguruha nga basko kanunay imong lawas. Magtumar perme og Sanson Vitamin C para immune system lagsik perme. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabre, XFM News.